Hello guys, no, naa sa ko pakulo diri guys. I mean dili pakulo kana bang magpakaron ingnon ko guys nga wala koy gika wala gutom kay ko sa tanan guys wa nabili na akong bag. Niya tanaw na to guys ug naabay magpakaon ako din ha sa mga gagbay bang mga di advance kilid-kilid bang nga namaligyag pagkaon guys no. O kung kinsa may muhatag nako guys any amount guys no. So ako dayon siya tagaan og 1,000 guys no. Dara as a fat talipay nga naa siya good heart guys. So adto na ko guys no. Pwede mangayo butong. Ha? Giuhaw man ko oy. Pwede mangayo butong. Way bayad. Ngayon ko. Butong. Kamay lang ba? Kanang kaudi ka ng sa kabuk tubig. Sige lang. Kaya, igutom man ko oy. Wala ko yung kapalit. Kung bisag ini amount lang. Sakit na kaya kung tiyan ko. Gutom kayo. Wala dapat ta. Sige lang. Taga dito sa Kuan Bukid. Sa Katmon. Katmon? Ano ang apelido ni mo? Kuan. Mga Suarez. Sige lang. Huwag kakay. Asa mga pado? Ha? Mangayo lagi ko. Asa pado? Gutom kayo akong kuan. Asa pado? Mangita ko dire. Kisay maluoy na ako. Ha? Mari ko mangita ko dire. So, hi guys! Sus, naluya na lang ko guys. Ug linakaw, wag ni hatag in taon nako guys para ako ipalit og pagkaon. Luoy ang Madam Pislat guys, no? Mangita na sa ko sa unahan. Sige lang, mangita. Sorry kayo mga followers ko taga Compostela kay isuway ko sa inyong lugar wala may nihatag oy. Sagdi lang. Are na lang po ko mamiktima sa liluan no guys. Okay, atangin ninyo guys. Gikas Compostela. Puta ni mo dam no, mga tag gram. Wow. Mga tag si ma'am. Wala pa nina init. Ha? Wala pa nina init. Niya okay ra ka way bayad? Kira. Ha? Wala ka, buotan ni madam, oy. Kuha sa kubso. Ayaw lang, ma'am. Ayaw lang. Ha? Na kay panahon. Ari sa dere, ma'am. Ano Ali ba? sa dere. Madam, ang tinuod nga pagka-istorya, ang tinuod pagka-istorya, dali. Nga naman? Wala ko biyahe sa kung sakyanan na mo sakyanan. Nag-frank-frank lang ko diri. Oo, sabihin ni. Guys, nag-frank-frank niya. Ikaw, smiling face, gyapon ka. Smiling face, gyapon ka, nga nangayo ko. So, nihatag pa dyan ka na akong siumay. Tulo pag yun ka buo. Wow, you have really a good heart, madam. Kasi nga ni madam. Near. Mir, taga-diri ra ka? Sa, usam rin kapos liluan, no? Oh, Hubay. Tinuod pagka-istorya, no? Gikan ko sa Danau, ngari ko prang-prang, huwag yun ihatag na ako. Napakaroon nung kung gutom kayo ba, huwag yun ihatag. So, karon nagkakuan ko na nindag supa o na siumay dito oh. Adto ta mag-frank-frank. Si mo kanaog ko, wa ka kabantay nga nanaog ko. So mo to nga kanang salamat kayo nga naadyo kay kind-hearted ka ba nga kanang sama nako nga way kwarta nga muhatag jud kay pagkaon dam bisag gamay ra kay ganansya aning iyang siumay guys no. Sus, magpasalamat jud ko ani ni madam. Og deserve niya ang 1,000 guys. Ako siyang palipayan og 1,000. Tiara. Tiara. Nanakoy halit sa siomay. Ay! Balik na mo. Tiara guys. Salamat nga. Lipay kay siya guys nga. Tagaan ako og 1,000 deserve. Ulag na.
sige. Naka Oh, 1,000. tinuod ng kwarta ha. So mao na to ang ako ang frank karon sa karong adlaw guys, taga Liluan no? Oh, Taga bye. Liluan guys, na ako yung mga followers sa Compostela, yan naingon sila nga. Kasi mo follow Dili na ko. sa Compostela. Madam, daghan kay kong followers sa taga Compostela. Dam yan ni-request sila nako nga kanang Madam Pislat diri na pod magkuan sa Compostela niya kay unfortunately wala may nihatag nako sa Compostela. So mo to nga nilaos ko diri, wag mi lain choice, Liluan gyud ang among friendly kayo ni siya guys, Thank you kayo no. sa 1,000. Mapalo ko ni mo, ma. Ay, thank you, Madam Pislat. Ay, bago pa ko, 6 months pa ko nag-vlogs, no? Pero just for fun lang ako, Madam, niya. Kanang lingaw sa kay ko nga makahatag og ginagmay nga Ay, gani. palipay o Canada. Follow ka na mo. Thank you. Siyempre, doon sa imong FB account kay makita na ko. Ellen Mir. Ellen me. O sige kay Kanina. magpasalamat ko ba? Sige. Magpasalamat sa tiyang kwan. Timan ibito kay magpasalamat ko niya sa FB niya. Ellen Mir. Ikaw lang unang pasalamat kay makabawas, maka-kuan ko, maka-reply ko. Thank you kayo. So, mao na to guys. Nakakita na ko. Oh, Naka 1,000 ko. kind-hearted kayo siya guys, no? O, buutan kayo. Selfie ko no, may selfie. Cheers! Sa tayo magkante, maste. Okay. Oh, nagtago ni mong mask Oo, para sige. makita. Oh, tinguwang na. Ay, okay. Tinguwang na. Cheers! Okay. Thank you. That dessert. Ayaw, okay. May gok na. Undawin na. Ako tinuod. Oh, no. Gwapa kayo siya. Gwapa kayo siya, guys. Na ako magkauban. Daghan kay media. Mga napo, kabuok. Undawin mi sa city. Undawin mi city na may paliton. Nagpalablag, pangali may kay kanang ko kisa may makatag-an na sa 100 pesos. Nagpalablag meron kung sa imong tuyo sa syudad. Deserve kay niya, oy. Sige. Ay, kay ko. Sige, guys. Lasing tayo ni. Bye. Bye. Thank you. Thank you for Thank you kayo, watching. ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. So guys, no, nakakita na jud ko biktima guys, no. Taga Kumpos, taga Liluan na dito siya guys, na maligya og kanang siumay. O alegre kay guys kay ikahilak yun siya gamay no, murag. Ako sa mga kauban diri guys nga mga napo kabuok sa suot sa sakyanan. Nakahilak po sila guys kay tungod sa babae ba nga kind hearted kaayo siya guys nga wala gyud siya magpanuko og hatag nako guys og siumay. Ya tulo pa gyud ka buok. Wow, thank you so much madam.